Gipaubos dayon sa health screening ang mga overseas Filipino workers o mga estudyante nga stranded sa Metro Manila nga sakay sa Mercy Flight nga miabot sa Davao International Airport kagahapon. Ang Mercy Flight natigayon sa koordinasyon tali sa Overseas Workers Welfare Administration kon OWA, Department of Transportation ug DILG. Ang tanang residente sa Davao gipaubos sa test ug giabisuhan nga magpaubos gihapon sa quarantine aron masigurong luwas sa COVID-19. Ang ubang pasahero nga dili taga Davao City gipangkuha sa ilang lokal nga gobyerno ug didto na ipaubos sa monitoring.